patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa luwing dako ug mga nagunang balita ang mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Riprap sa sapa sa barangay Kasambagan ng Dakbayan, Cebu, nahunlak ka nga magbutang sa mga lumulupyo ngadto sa peligro. Dakbayan Sugbo miawhag sa DPWH nga imbisigahon ang hulagway niini nga substandard nga proyekto. Samtang mga mulupyo, giawhag usab nga muhikling una aron makalikay sa posibleng aksidente sa maong dapit. Ania ang report. Nakahatag og kakuyaw sa kinabuhi sa mga tao nga nagpuyo daplin sa sapa sa barangay Kasambagan ang pag-uwan-uwan. Tungod sa kusog nga bulog sa tubig gumikan sa kusog nga uwan, nahunlak ang yuta ug mianod lakip sa riprap sa sapa. Kini ang sitwasyon diri sa sapa sa barangay Kasambagan sa Cebu City diin kung ato makita ato mapaning dito mo ni siya ang riprap nga nahugno gumikan sa way hunong nga pag-uwan. Doon na lakang gihimo karon ang Dakbayan Sugbo ug ang DPWH pag-address nining naasoy problema. Gisusi sa Dakbayan Sugbo ug sa mga kawani sa Department of Public Works and Highways kung DPWH. Sa pasiuna ang tan-aw, nagtuo si Konsehal Jerry Guardo nga substandard ang pagkahimo sa riprap nga bag-o lang nahuman. Wa may kabilya ang ilang design sa ilang riprap wall. Unya ang pagka-plaster sa dili sa kayo mayo pagbaga ang plastering. Unya ang mga bato dili kayo mga made of kanang kuan gid nga mga material bitaw. Miawhag ang opisyal ngadto sa DPWH nga mopahigayon og imbestigasyon aron masuta kung misubay ba saktong specification ang proyekto. Since this is a project under DPWH, akong i-urge ang DPWH to come up with an investigation report to conduct sa contractor sa mga project. As far as I know, bago lang ko noon ang contract. Samtang makigtigom pa ang DPWH sa konduktor aron tukion ang detalye sa pagtukod sa riprap. Force major dyan siya, sir. Force major? Gikan sa baha sa luyo. Nangitag kalutsa ng tubig ba. Muna, kita niyo sir, ang iyang structure naana siya ba. Giyawhag usab sa opisyal sa Dakbayan ang mga mulupyo nga muhikling lang aron malikay sa peligro. Samtang nasuta usab nga naalihan ang agianan sa tubig nga maoy hinungdan nga misanap ang tubig sa dapit. Alang sa konsehal, mas maayong mangitag kaagian ang napundong tubig. Doon na saktura nga nakaali nga gitinguha karon sa syudad nga Gubon. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ning pagsigig bunda ka sa uwan, ginidaan na una ang mga bikers o mga manindahay nga makaadto sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Talisay, labi na sa barangay Manipis tungkol sa posibleng pagdahili unya sa yuta. Si Chorna Carrion sa report. Human sa gihimong assessment sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction Management Team, Kapulisan o Bureau of Fire Protection sa Mountain Barangays sa Dakbayan sa Talisay, ilang nasuta nga adunay mga pagdahili sa yuta apan dili kaayo kini mga grabe o ganuna usay mga bato nga midahili ug nangataga gikan sa kabukiran human sa bating dagan sa panahon.
Ginid-an una ang mga bikers o gustong mula ang karong weekend sa barangay Manipis o Campo 4 gumikan sa kadelikado sa rockfall o baka landslide mugna sa nasinating pag-uwan-uwan. Disallow lang sa ang mga mag-tour-tour din ha, mag-sightseeing, especially katong mag-bike and katong mga economic activities nga temporary lang nga mamaligya ba. Kay it's very dangerous on this week kay ngano naamang good tay tropical storm and napud tay southwest monsoon. Nangayo og pagsabot ang mayor, gumikan kay naglihok kanunay ang yuta sa dapit o aron kalikayan ang disgrasya. Mga ko pasensya sa tanan taga Manipis, tanan mga bikers that for now, for this weekend at the least, we have to close. Of course, pwede mo agis dan, but for bikers and for economic activity dito, we have to suspend it for this weekend. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Lalaking libod suroy na palgang patay sa Dakbayan sa Mandawi. Gialarma sa gawa sa usa ka establishmento kining lalaking na ilhan lang sa pangalan nga Janjan. Gingong gihilangtan ang maong lalaki og napalga na lang nga nalupog na. Ni-responding nga naka-PPE ang emergency rescue team og gidala siya sa hospital apan gideklara nga patay na. Ang info ko nakuha sa Gagiso, sir, nahiningat kong BRs o police. Police kayo naka-alarma dito, sir. Pagtawag niya nga, unconscious nga biktima to dito. Isod na to kuhan, body bag. Then isod sa freezer. Muna itong ikuhan. Ipanaon sa kuhan. Publiko kung kinsay kuhan, nagtungodan na. Duha ka mga marshal sa Lapu-Lapu City Hall ang nagpositibo sa kinalit nga drug test. Ang duha kanhi sakop sa CTMS nga nakahuman na sa ilahang rehabilitation. Siluan ni Rondina sa report. Gitigom ganihang buntag sa lobby sa second floor sa Lapu-Lapu City Hall ang dulan sa 40 ka mga marshals kay kunuhay adunay importanteng pahibaw ang mayor. Apan usa di ay kadto ka surprise drug test. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan, nakadawat siya og kasayuran nga adunay pipila ka mga marshals ang migamit na usab og gidiling drogas. Sa 35 ka mga marshals, duha kanila ang nagpositibo. Kanhi sila sakop sa CTMS ug bag-uhay lang nakahuman sa ilang unom ka buwan nga drug rehabilitation. Nakita na to nga nagbago naman, maayo naman ang pamorma. So ganina gi-appeal na to sila, no? Kay before we accept balik na tong trabaho ato magyang isiguro og negative na bagid sila. Kung magpositibo sa confirmatory test, hayan dili na sila makatrabaho og balik sa City Hall. Ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kanunay mi-advocate sa drug-free workplace ug mipasidungog sa mga buhatan nga nasutang negatibo sa drug test ang mga kawani. Sa nakalabaing tuig, 11 ka mga buhatan dinhi sa Lapu-Lapu City Hall ang gideklarar sa close-up nga drug-free ug usa na niini ang Mayor's Office. Ang atong gibuhat karon sa close-up nag-re-evaluate sa matag opisina. Kay pwede man to atong gi-issue nga certificate nga drug-free workplace, pwede man nato itong bawion. Karong hapon, ang mga sakop na usab sa CTMS ang gipaubos sa surprise drug test. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. May balik sa double digit ang bagong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan, Cebu. Apan ginpadayag sa IATF ang nga tungod kini kay daghan na usaba ang na-contact trace sa data sa Department of Health. Moabot na og 41 ang bagong kaso sa Cebu City, apan 27 lang base sa data sa Cebu City IATF. Gipasabot sa mga opisyal sa syudad nga tungod kini kay paspas ang contact tracing og daghan na usab ang nagpaubos sa swab test samtang ang barangay Apas mao gihapon na nag-una karon nga adunay labing daghang mga kaso nga miabot nag 15 ka mga kaso. Ano sa barangay sa bukid nga gibalikan sa COVID-19 transmission. Nabantayan nga wa na kayo mosunod sa minimum health protocols ang mga tao didto sa bukirang barangay. These are not new cases actually. For every index nga kaso nato, so
gi-contact trace sila, so gi-contain na sila, gi-lockdown na sila, like for example sa CENTCOM. So pagkauban na sila, so pag contact trace, pag swab na to, so expected na siya nga ang the entire members diya sa maong household o sa maong building makuan yan. So we were able to contain it. Let us not be complacent. Let's continue. Let us always adapt the attitude that we are not even on MCGQ. Naata sa ECQ. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pamilya Garcia magpatabang og mga medical experts aron masusi ang ginangatan sa duha nila ka mga magsuon nga sila si kanhi dumanhog Mayor Nelson Garcia ug barili Mayor Marlon Garcia nga parehong namatay sa unang semana niining buwan. Adunay live report si P. Marie Dumabok. Fem. Yes, babin sakto ka na. Sa atul sa press conference gipatawag ganihang hapon kun karong hapon ni Gobernador Gwen Garcia og 3rd District Representative Pablo John Garcia ilang gibutyag nga magpatabang sila og medical expert sama na lang sa pulmonologist og eksperto sa infectious disease aron pagsusi kun insakto ba nga treatment og strategy ang gihimo sa mga doktor og sa usa ka tambalanan ngadto sa ilang igsuon nga sila si Marlon og si Nelson. Nakapangutana ang magsuong Garcia nga kun wa pa unta pa regular intensive care unit kun ICU sila si Nelson ug Marlon. Dili unta makakuha sila og ventilator acquired pneumonia guban pang kagaw. Giangkon sa pamilyang Garcia nga na hospital si Nelson ug Marlon tungod sa sakit nga dala sa COVID-19. Apan na maayo na unta. Apan tungod sa rekomendasyon silang doktor gipabilin sila sa ICU ug dito na sila giingong nagka-infeksyon. Misangpot na inuon kini sa kamatayon nilang Nelson ug Marlon niadtong Setyembre 1 ug Setyembre 6. Gitugan sa gobernador nga base sa death certificate nga ang hinungdan gayud sa kamatayon ni Nelson mao ang cardiopulmonary arrest secondary to probable massive pulmonary embolism. Samtang septic shock secondary to catheter-related bloodstream infection, ventilator-associated pneumonia ang namatyan ni Marlon. Pareho silang adunay note nga COVID confirmed but critical pneumonia recovered. It's not easy. Nya karon mao ra di dangatan. After 1 month, nga nituumig maayo sa mga medical experts. Maura din langatan. We're just here as brother and sister, asking why their deaths are to have any meaning. Then, tingali, let's ask the questions so that the lessons we learn from these questions may perhaps save other people's lives. Miyawag ang magsuon sa publiko nga kun makasinati og sintomas sa COVID-19, kinahanglan nga magpa-swab test gyud ug dayon magpa-isolate sa kaugalingon diya silang panimay. They died not from COVID or the pneumonia that was caused by COVID. They died tungod sa kagaw nga ilang nakuha sa ospital. What is this all about? What is the treatment of COVID all about? Is it really to save lives or to make money? Si Kongresista PJ Garcia niangkon nga nagpositibo sab sa COVID-19 nitong Agosto apan mas gipili nga sa balay lang magpaalim. Laing pangutana ni Kongresista Garcia nga kun aduna ba mga hospital nga nakadawat og insentibo gikan sa PhilHealth ilabi na kon makuha ang COVID-19 package. Bab danaw sab nga nitugan ang magsuong Gobernador Gwen Garcia ug Pablo John Garcia nga suportado nila ang gipaygayon nga investigasyon sa NBI ug sa CIDG kalabot na sa COVID-19 kon fraud sa COVID-19 package sa PhilHealth ug sa mga tambalanan. Bab. Fem, pipila lang kakuan. Kining usapan nagduda gyud sila nga dunay nahitabong medical malpractice sa doktor ug wa ba sila plano nga mokiha sa ospital nga di na confine ang mga magsuong Garcia?
Bab, wala pa kategorya kalingan ni butyag sila nga nagtuos lang doon malpractice hinungdan nga mo ilahang tuyo nga magpatabang sa medical expert para pagsusi kay kun aduna sila makita nga aduna lapses sa netabong treatment og strategy diha sila mohimo og legal nga lakang aron usab kuno katagan og hustisya ang kamatayon sa ilang duha ka magsuon. Okay, this would also erase the doubt kay ni atong paghaya nila ni Nelson o ni Marlon kining daghan mangunangutana ang uban nga nangamatay sa COVID suspected lang gani gipakremate gilubong niya sila gihaya. So ato ni klarohon nga sa ilang death certificate wa sila mamatay gumikan sa COVID apan gumikan atong mga sakit nga gipang-mention ni Governor Gwen Garcia o ni Congressman Pablo Garcia. Ya, sakto ka na, Bob, matod pa man nga mismo ang doktor nila og bisan pa man silang medical certificate, gibutyag nga naka-recover na sila sa COVID og lahi nga mga infection ang hinungdan sa ilahang kamatayon. If you don't mind, nabutyag nila og pilay gasto nila. Kay mihisgot man to si Gwen Garcia unsa man, treatment o kwarta gikuan, pilay gasto nila sa duha ka mga magsuon, fem, nabutyag ba nila? Yes, Bob, sa kang Marlon Garcia, nakagasto sila og labaw pa sa 5 ka milyones pesos, kung 5 million pesos, labaw pa sa 5 million pesos, wala pa ilabot ni ini ang hatag kon professional fee alang sa mga doktor, alang lang kini diha sa ospital ug sa mga tambal. Samtang kang Nelson Garcia, labaw usab sa 2 milyones pesos ang ilahang nagasto. Thank you so much sa Faye Marie Dumabok sa imong live report. Padayon nga nagmonitor ang disaster office sa Dakbayan sa Mandawi sa kahimtang sa panahon. Labi na kay nagpadayon nga uwanon nga panahon karon. Makigalayon sab sila sa mahingtungdan ilabi na sa mga lugar nga sagad bahan matag higayon nga kusog ang uwan. Ano ang report ni Nico Sereno? Sama sa dakong bahin sa Metro Cebu, pabilin nga gihabulan sa bagang dagku'ng ang Mandawi City karong adlaw. Na sinati ang pag-uwan-uwan halos tibok adlaw. Hinuon, gihulagway nga mas hinay ra ang uwan, itandi sa miaging gabii nga kusog kaayo ang pagbundak. Ang City Superior Barangay Luok, subli na sab nga gibahaan gumikan sa pag-uwan-uwan sa nakalabay nga mga adlaw. Dugay na nga suliran sa dapit ang pagbaha nga taod-taod pa nga mulanat, una kini muhubas. Ang mga sakyanan mapugos pagsungasong sa baha aron makalahos. Bisan mga residente, muubog yun kay walay lain nga kapaingnan. Paghulagway sa CDRRMO, itandi sa miagi mga adlaw, dili hinon grabe ang epekto sa pag-uwan-uwan karong adlaw. Apan pabilin sila nga nakamonitor. Gamay ra ang kuan ron, gamay ra ang tubig. Ang butuanon makita na to sa itong monitoring system. Ni sakalan siya mga 1.3 meters sa atong water level. So gamay ra ang uwan dito sa taas. Sa miaging gabii, may 3 ka pamilya nga temporaryo nga gipabakwit sa CDRRMO. Samtang kabahin sa naandan nga mga lugar nga sagad bahaan sa syudad, gipasabot ni Suico, makikalayon sila sa DPWH kabahin niini. Labi na kay kining mga lugara sama sa highway sa Barangay Tipolo, National Road ug ubos sa jurisdiksyon sa ahensya. Mo-coordinate lang dito sa kuan. Kuan lang ni ginayamong kuan. Iwa man may di magsilbi ang atong kuan mo suction pump na to. Di magsilbi. Grabe kang tubig. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Maayong adlaw mo kini ato ang latest weather update karong adlaw Huwebes, September 17, 2020. Ang bagyo nga si Leon hingpit nang nakagawas sa atoang Philippine Area of Responsibility ganihang alas 3 sa kaadlawon. Ug karon ana sa gilayon nga 360 kilometers north kun amihan ang bahin sa Kalayaan Island sa Palawan didto sa West Philippine Sea. Dunay maximum sustained winds nga 85 kilometers per hour samtang gustiness o pagkuso-kuso nga 105 kilometers per hour. Bisan pa man og nakagawas na sa atoang Philippine Area of Responsibility ang maong bagyo, naka-enhance gihapon kini sa atoang hanging habagat kon southwest monsoon. Og tungod niini, ang Metro Cebu apil na gyud ang tinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan, ang probinsya sa Palawan ug Occidental Mindoro makasinati sa madag-umo na kalangitan ug dunay mga katag na mga pag-ulan ug mga pagpanugdug og kilat. Din posible gihapon ang mga pagbaha ingon man mga pagdahili sa yuta.
Bawang atong awhag sa atong mga kaigsuunan nga padayon kitang mag-monitor sa ato ang mga latest weather update ingon man sa mga thunderstorms o heavy rainfall warnings nga issue sa ato ang buhatan. Ato ang adlaw mosalop alas 5:43 sa hapon, musilang ugma alas 5:34 sa buntag. Para sa dugang update, bisitaha ang among website bagongdatpagasa.dost.gov.ph ingon man ang mga social media accounts. Dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mio Aguirre og may adlaw. Bagyong Leon, hingpit nang nakagawa sa nasod alas 3 kaganihang kadlaw. Wala hinuoy giluwatan nga gale warning ang Pag-asa dinhi sa tunga-tungang Kabisayan. Kaganihang udto sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa may Angasil Port, linaw ra ang dagat. Gani sa mga beach resorts na obserbahan nga daghan ang nangaligo sa dagat bisan pa man sa paghisdom sa kapanganuran. Apan ang Pag-asa pabiling mipahimangno sa publiko nga sa matag karon ug unya nga pagbundak sa uwan nga delikado sa mga pagbaha ug landslide. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pipila kasibara sa pabuksan ang klase sa mga public schools, gipahibaw sa syudad nga mamahimo ng magamit ang mga eskwelahan nga nagsilbing isolation facilities sa kaniadto. Ang report ni Nico Serino. Gawas lang sa usa ka eskwelahan magamit na ang mga public schools sa Mandaue sa umaabot nga school opening. Gipahibaw sa City Disaster Risk Reduction and Management Office na humana sila sa decontamination sa mga eskwelahan. Kaniadto, gigamit ang mga public schools isip COVID isolation facility apan gihawana na kini ug na disinfect na usab. Wa hinoy face-to-face classes karong tuiga apan magamit ang mga eskwelahan sa mga magtutudlo. Hindi na magamit. Kay wa naman na nila pabutangi ron og kuan. Once nga pagka after sa decon wala na nato pabutangi og kuan mga positive. Nanay jud diri sa kuan NCIU. Bugtong nahabilin nga gigamit karon isip isolation facility ang Mandaue City Central School. May mga pasyente pa hinuon nga na-admit karon apan hayan mabalhin rasab sa lain nga pasilidad nga kasamtangan pa nga giandam. Gawa sa paggamit sa nagsingabot nga school year, matud sa CDRRMO, magamit sab ang mga eskwelahan isip evacuation center kun gikinahanglan. Labi na sa di maayong dagan sa panahon karon. Anay kabalakan. Pulos na dikon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Human mapaubos sa swab test ang mga boatmen sa Olango Island. Ang mga boatmen usab ug mga kawani sa dive shops ug ubang water sports sa Barangay Malibago ang gipaubos sa swab test. Si Luan Merondina sa report. Dinhi sa gym sa Barangay Maribago, gipundok ang mga boatmen ug mga kawani sa mga dive shops ug water sports sa naasoyng barangay. Usa sa voluntaryong nagpaubos sa swab test ang 32 anyos nga si Mary Grace Sincero, kawani sa usa ka water sports facility. Kay kinahanglanon sad sa among kuan ma'am kanang inigbalik og duty ba. Wanang niari na lang sad ko. Malaumon si Maribago Barangay Captain Rosalino Abing nga magnegatibo ang resulta sa tanang mga kawaning napaubos sa swab test aron subli nang maka-operate og balik ang mga patigayon. Ilabi na kay ubay-ubay sa mga mulupyo sa dapit ang nagsalig sa turismo. Haluoy ni kay mi pud sa barangay kay kami may maghatag sige ayuda nila pod nga mangayo na gumi sa city. Ang ayuda pod sa city sis na human naman nitaling migpaagi nga dunay ikakuha ng atong mga katawhan, no? Gawa sa swab test, gipaubos usab sila sa blood typing o gihatagan og mga vitamin C. Atong gihangyo nga tanan nga mga nagpa-test karong adlaw is mo isolate usa ta, importante gyud ang isolation aron ma-contain nato kung duna o kung ma-positive man sila. Gikatakdang ipaubos na usab sa swab test ang ikaduhang batch sa mga boatmen sa Olango Island samtang sa Setyembre 18 ngadto sa 23 ipaubos usab sa swab test ang mga boatmen ug mga kawani sa mga dive shops sa Punta Inganyo, Marigondon, Suba Basbas, Agos ug Mactan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Atubangan sa Talisay City Police Station, gibutangan og mural painting. Pipilasan na mintal ni ini mga quarantine violators. Si Chona Carion sa report. Kining mural painting may musugat kaninyo kung mobisita kamo sa Talisay City Police Station samtang mangayog police assistance o protection. Ang artwork giabagan sa happy mismo sa dakbayan nga si Police Major Gerard A. Spilare ug pipila ka mga volunteers nga mahiligon sa arte. Pipila kanila nga nagpintal niini ang quarantine violators. ECQ and GCQ violators, but they did it after they were charged. So it was not the case nga, wala na sila kihain. They will still charge, but when they found out that we are making a mural, then they volunteered. Nabutang sa mural painting mao ang advokasya sa Talisay Police alang sa kabataan sa dakbayan, lakip na ang PNP thrust. Dili lamang kini pag-beautify sa police station, apan pahinumdom kini sa kapulisan sa ilang tagsa-tagsa ka responsibilidad. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa sa mga whale species na bangalan sa baybayon sa Mambahaw, Maasin City, Southern Leyte. Gisuwayan pa sa pagtabang sa mga managata o sa Maasin City Veterinarian. Apan ni ilang nasuta nga patay na kini o padung na gani kining madugta. May gitason kining 2.33 meters o gimanabanang may gibukaton nga 150 ngadto sa 170 ka kilos. Mato ni Dr. Ram Dizon, wa hinon sila nakita nga samad sa maong isda. Wa usay nakuang basura ang whale species. Human nila mahiling gilubong na kini sa taga Mambahaw. Ikadakuha na kining higayon nga may whale species nga nabangalang patay sa ilang baybayon una nitong buwan sa Hulyo. Ano yung mga mananapa, need ni sila mo ginawa. So dapat ni sila tabangan dito, dili nila labdan. Kay mamas mo nila mo nila hasang, dapat sabi nagbuhi-buhi pa, dapat nila ibutan sa area nga dili malabdan ng mga tao. Ano yung mga mananapa, need ni sila mo ginawa. Atong sayran ang labing uwahing data sa COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. Ingon man dinis Pilipinas, pinaagi nining report. Base sa data worldwide alas 3 karong hapon, mitungtong na sa 29.8 milyon ang kritibuk ang kaso sa COVID sa tibuok kalibutan. 20.3 milyon niini ang naayo na. Sa Pilipinas nga data karong alas 4 sa hapon, kapina sa 276,000 ang kaso. Kapin sa 63,000 niini ang aktibo nga kaso. Samtang sa Central Visayas sa data sa DOH kagahapon, mitungtong na sa 20,000 ang kaso. Apan kapin sa 1,400 ang aktibo nga kaso. Sa probinsya sa Cebu, 544 na lang ang aktibo nga kaso. 121 na lang usab sa Bohol, 29 sa Negros Oriental, ug way aktibong kaso sa Siquijor. Sa dakbayan sa Cebu, 341 ang pabiling aktibo nga kaso. 272 sa Mandaue City ug 199 sa syudad sa Lapu-Lapu. Ang Eastern Visayas base sa data kagabi ang adunay dulan sa 4,000 nga total COVID case apan 668 na lang kanila ang aktibo. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Matag Setyembre, gisaulog ang tinuig nga kapistahan sa Our Lady of Peña Francia sa siyudad Sanaga sa Camarines Sur, ubos sa Bicol Region. Ang prosesyon sa milagrosong imahen sa Birhen nga sagad apilan lang sa kalalakinan, gipahigayon sa Suba, Sanaga, ug maoy gidayo sa mga tao. Ang Nuestra Señora de Peña Francia maoy principal patroness o reyna sa Bicol. Moong mga kapuso, kuyog tang mutan-aw sa dokumentaryo nga naguluhan, Ina, in our words and in our hearts. Buong puso nga hatod kining special program sa Archdiocese of Caceres sa Bicol Block, Multimedia and Public Affairs sa GMA Regional TV. Karong Sabado, September 19, alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag sa tanang GMA Regional TV channels sa Central and Eastern Visayas, GMA TV7 Cebu, TV10 Tacloban, TV11 Bohol ug TV12 Ormoc.
Gihangop ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla ang pagbawi sa DOTR nga gipatuman nga pa 0.75 meter reduction sa physical distancing sa mga public transportation. Ani ang report. Sa Yunini, may pagawas og memorandum si Mayor Edgardo Labilla nga ipabilin ang 1 meter physical distancing sa mga public utility rides. Kinihuman may pagawas ang DOTR nga paubsan ngadto sa 0.75 meter ang physical distancing aron mas daghang mga pasahero ang makasakay sa mga buses ug PUJ. Apan ni kambyo ang DOTR o gibalik sa nandan, human usab misupak ang DOH ug DILG. Nagpasalamat ko because we are really facing the risk of if we reduce the distance between two people, especially inside a public utility vehicle, we are really doomed to, create a surge again. Suma sa mayor nga dili ang ayang luagan ang mga lagda tungod kay peligro gihapon kaayo ang subling pagkuyanap sa virus, ilabi na sa mga pampublikong sakiran kung magkadikit ang mga pasahero. Bisan og miabos na ang kaso sa COVID sa Cebu City, gikinahanglan nga mag-amping gihapon ang mga tao kay taas ang risgo sa pagtakod sa virus. Wa magkuwang ang atong transportation facility. Mabitaw na nga wa pa nila tuguti ang traditional PUG. So if that is the case, there is no compelling reason nga atong pa-move on ang distansya between passengers of a transportation facility. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gitigom sa Talisay City Police ang Muslim community nga nagbase sa dakbayan sa Talisay. Gisgutan nila ang pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa syudad. Mapasalamaton si Police Major Gerard A. Spilare, ang hipis kapulisan sa dakbayan sa Talisay sa kooperasyon sa ilang pundok. Mitambong sa tigom si Cebu Provincial Police Office Director Police Colonel Aladin Collado. Sausawan nga alang sa uban simpleng himuon, apan sa uban mauna ang nahimong panginabuhian human mawadi og trabaho tungod sa pandemya. Atong sayran pinaagi ni ining report. Dili gid makompleto ang kumbira kunwa ang labian nga sausawan. Mao kini ang nauna na ang inegosyo sa 30 anyos nga call center agent sa Cebu City nga si Jerwin Yudelmo. Ilabi na dihang na-quarantine siya og kapin sa usa ka buwan. Simple lang ang paghimo sa maong sausawan. These are the ingredients. Taguron lang ang mga sangkap. Ibutang ang suka ug pagkahuman i-blender kini. Tanugan kini sud sa duha ka bulan. Apan ang paghimo sa sausawan mao ang sugilano ni Yudelmo. Kisa nawad anong trabaho ang iyang pagtukod sa #Project Hope. Kauban ang mga volunteers aron matabangan ang mga LSI nga na-stranded dinhi sa Cebu. Diyang nawad anong trabaho nakadesisyon siya nga mupauli sa Inabanga Bohol aron mupahuway og manimpad. O gito na una-una anak ko nga while sige magpangaon sa quarantine nga di gyud maglami aga mong kaon o wala gyud ang sausawan. Ang gitukod nga negosyo ni Jerwin nakatabang usab sa manananggot nga si Rodel Punay kinsa apektado usab sa pandemya. Akong soke wala po mo kuha na akong tuba. Salamat din kung si Jerwin kay abot siya nga order sa soka na ko nga akong pundo nga tuba na halin-halin po ba? Kapamugas po yung taong ko. Ang sausawan nga mugna ni Jerwin kinaham na karon sa mga bulanon ug mga Subuanon. Sakto lang siya, sakto sa kahang, sakto sa kaaslo. And it's pretty much perfect if you're gonna ask me. Pagitawon sa customer niya, ug way sausaw way mo palit. Ang nakanindot kay matag botilya nga mahalin, makatabang sa mga LSI nga naa sa Cebu. Sa mapalit nga suka, every bottle 1 peso will go a long way kay ang piso ana is among ibutang sa pundo para sa Project Hope. Adunay leksyon nga nakatunan si Jerwin ning panahon sa pandemya. Una, kinahanglang magtigom aron dunay makuot. Ikaduha, nga bisan unsa pakalisod, ang mga tawo magtinabangay gyud aron dungan nga makasurvive. Uban ni Rod Prado. Ako sa family Dumabok. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa kawasan nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon.
Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita, mahinugdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Dalsaro. Og 99 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.